Jasmine Curtis Smith mitugan nga exclusively dating sila karon sa usa ka non-showbiz guy. Mao kini ang gikumpirma ni Jasmine ato sa pag-endorso kaniya isip bag-ong Fuji Film Instax endorser kagahapon. Matud niya nga di niya buot itago ang iyang newfound guy apan sigon niya she wanted it for herself first before people will eventually find out. Tungod kay gusto niyang mogawas kini organically. Niadtong Domingo, si Jasmine nakuhaan og hulagway kauban ng wa pa mailhing lalaki, samtang nanihapon kauban ng iyang ate Ann ug inahan. Niadtong Lunes, ang Pep.ph miila sa lalaki nga si Jeff Ortega, usa ka businessman ug certified surf instructor gikan sa La Union. Si Jeff usa ka political science graduate sa Ateneo de Manila University ug miyembro sa usa ka influential political family sa maong probinsya. Mato ni Jasmine nga dugay na silang friends ni Jeff ug aprobado o uyon daw ang iyang ate Ann kang Jeff. Sigon ni Jasmine nga she made the right decision nga unahon sa ang iyang kaugalingon human sila nagbuwag ni Sam Concepcion.